Environmental Management Bureau kon EMB mihatag og pipila ka mga kondisyones aron matugutan ang dakbayan Sugbo nga subling makagamit sa Inayawan Sanitary Landfill. Si Luan Mirondina sa report. Usa ka technical conference ang gipahigayon ganihang buntag uban nila ni suspended Councilor Nida Cabrera, chair sa Committee on Environment, ug karon voluntaryong miabag sa dakbayan sa Sugbo. Attorney Feliciano Alenson Jr. sa Sisinro, Maricon Incabo, OIC sa City Planning, ug Engineer William Cuñado sa EMB7 ug Director Isabelo Montejo sa DNR7. Nasabutan atol sa conference ang pagpanaad sa dakbayan sa Sugbo nga tumanon ang mga rekisito nga gimando sa DNR7. Kini naglakip sa pagsiguro nga wala na'y baho nga masingo ang mga panimay ug balay patigayon haduol sa dapit. Pagpaligon sa solid waste management sa kabarangayan ug pagmintinar sa leachate pond o ang agianan sa duga sa basura. Appeal sa commitment namo ang timeline nga isubmit. So this coming Monday, katong initial lang namo nga pagabuhaton mo'y amo isubmit, including sa site development plan. Base sa kasabutan sa dakbayan sa Sugbo ug sa pribadong landfill sa Konsolasyon, hangtod sa Hunyo 30 na lang, mamahimong makalabay og basura ang dakbayan sa Sugbo sa naisgutang landfill. Ang dakbayan wala pa makabayad sa 2 ka buwan nga bayranan niini sa garbage tipping fee tungod kay wa pa may naumol nga kontrata. Definitely maka-open mo na sila. Di lang ko gusto mo pre-em kay ato man tanawon tong ilang mga proposal good activities. Kay mag-open ka di mo sa dali-dali nga opinan nimo tanan, di ba? Kay dako ugay na. So ang ilang proposal unsa nila pagpa-operate. Luan Mirondina, Balitang Bisda.